Valentine's Day. Actually, Exxon, doon ay mga kasaysayan na it's, correct me if I'm wrong, din sa mga 14th century kana nga mga area. Unya, gitawag nila og Saint Valentin, no? Unya, nay mga kasaysayan diha nga nagpadala sa iyang mga gugma ug uban pa, pero wala man ta magsintro diha kang Saint Valentin kaysa wala pa na si Saint Valentin Exxon na naman ang gugma. Okay? Pero ang gugma igsoon nga gisgutan adunay 5 ka klase o 4 ka klase nga gugma sa Griego. Unya tulo nini ang pinaka-common nga about sa gugma na gitawag natog agape, nga ang word nga agape exclusive nga gugma ngadto sa Dios. O adunay gitawag nato og philia, which means igsoon na brotherly love, no? Unya na sa gitawag natog eros, which means nagisgot sa gugma sa opposite sex, no? Now, kung atong isulod kanang konsepto sa Valentine's, nga wala may Valentine's din sa Bible. Okay? Pero dili sa laigson ang mag-ingon ka nga magpadala ka og expression sa imong gugma sa imong ginikanan og uban pa. Kay tumiyon ka nga, stricto kay ta, kinalan di ginagamiton ang word nga Valentine's. Kung stricto ta igsoon, nga dili gid nato gamiton ang word nga Valentine's, tungod kay didto na sa sugod sa dili Christian nga huna-huna. Now, hinumdumi, ang January, dili ba na Christian nga huna-huna? Kaya ang word nga January, gikan sa root word nga Janus. Okay? Nariin kini si Janus igsoon, Diyos, nga dunay dagway sa atubang, nasa dagway sa likod. Okay? So, dili ta mo gamit ang word nga Augustus, kay di ka na sa usa ka hari nga wala nagatuo og Dios nga nagbuhat sa langit og yuta. So, dili ta mo gamit ang October, kay iyagyap mo na sa emperor nga pangalan, dili ta mo gamit ang word nga Julian, kay iya na sa emperor nga ngalan. So may mutang bias. Unya, may mutang nga di ta mo gamit ang word nga Valentine's kay dili lagi Christian na siya. Na pangutana kana ding word nga Monday, gikan mo na sa word nga Moon's Day. Kanang word nga Wednesday, gikan mo na sa words nga Wooden's Day. Ang word nga Thursday, gikan mo na sa word nga Diyos. Unya kanang word nga Saturday, gikan mo na sa word nga Saturn. O kanang word nga Sunday, gikan mo na sa Sun's Day. Ngano mo gamit mangyapon tanana? So kung di ka mo gamit ang word nga Valentine's aron pag-express nimo sa imong gugma o gitudlo sa mga kabataan nga mo express ilang gugma ngadto sa ginikanan, ayaw sa gamit og Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday kay kanang word nga Friday gikan sa Dios nga mao si frega. Okay? Pero kanang word nga Valentine's wala man kahulugan sa ato, no? Wala man labot sa kaluwasan sa atong ginahuna. Follow up, Exxon. Go. Kung wala na kay follow-up, daghang salamat ha. Okay, tanaw na to ang nadini sa Facebook.